Hello, good morning. Good morning. Ay, morning lang nakuha nga rep sa liloan ko. Oh. Oh, na minchong ay na, minchong. Bornok na. Bistre. Morning lang nakuha, guys. Oh. Morning lang na kuan sa liloan kot-kot. Na washing. Na rep. Pabaligyan niya pa. Bisa lagi rekam pa. Mau nilang timbangunon. Nya na. Yung chungo. Kapan ri ay. Kada mo din gihatag na di si gamay nga helmet eh. Bura. Ano? Bistre. Wa mula ka na chung. Daghan kay na napatusunahan. Mga washing nindot kayo. Mga washing. Ari. Ganun mo. Tawas taas ka. Palit og bag-o bistre. Gapon, gabi. Ano mo palit mo magagbago. Gabi. Labar may kuha nga ni. Board. Gabi. Asa kada abot na to mo yun. Ay minchong. O bili na mo yun. Ha? Ano ka dawat? Sakay ko buyo ko eh. Si Minchong Rosal ito, bahala niyo may biling ko. Hindi. Mangga di ka. Mangga. Abot ito, saba kay grahong. Ngabo dito nagpabadlong. Pabadlong grahong. Saba kayo. Sinana gini siya magsaba-saba nga nas Minchong. Ano tingin siya? Murag dili roti niya ba? Kabantay ka na ng dili roti. Uwas Minchong digi masaba. Minti na nila. Ate, mau rin surprise. Uyog yun ay. Wow naman kawad. Ngadto kay Ming Jin dito sa liloan kami duha apil pasgan. Naara rin sila sa atbang. Naara rin sila sa atbang kami laas pikas jaha kayo. Bago ganung lapok. Ikuanan pa mga ganang kuan. Kanan po mga. Yun na nagit siya kanig powder ko ng tinaw na yan. Diba? Tinaw dito. Tinaw na ba? Tinaw na ba? Wa man koy load ato gud apa koy load matawagan ta mo. Wa man load. Kana sabihin mo na. Yan ka bang balik ko? Ha? Ano mga balik ka na? Search ko na sa YouTube. Human nag-search sa YouTube eh. Human nag-search sa YouTube. Sige sigag. Mga kayo dito, sige sigag. Pero mga matiko na kuwan, mga hapdo sa mga Gusto na ba? Tapos may duwid. Ako ni galong paklan. Diyan, basta ko helmet yun. Kaya rin merkado. Tara! Diyan, basta ko helmet yun. Kaya rin merkado. Tara!